pamindwa. Nagsarita man ng ti patapos ni ading, lumakaanak ay kumulding tumanen. Kung magustuhan ay akpas pasuknuden, uray kastang di na paulit-ulitin. Lalaki ko ng laysot na pudno, no agsa o kasulay sa tsyerto. No di mapagustuhan aging di imundan, napungtod na dakan pagununyan. Cha-cha-cha, ading masikugan sa When manong sikati kapuna, nagdakelen, permiti busog na. aramid mo, di ka naging kukuna. Apay ading, agpagkapagkang ka. When manong gaputi sakit na, Nagyanto, intun masanay ka. pagpakawan, jaktun may pamindwa. Nagsarita man ng ti patapos ni ading, lumakaanak ay kumulding tumanen. Di mo pa gustuhan ay akpas pasuknuden, uray kastano di na paulit-ulitin. Lalaki ko ng laysot na pudno, no agsa o kasulay sa tsyerto. No di mapagustuhan aging imundan, napungtod na di dakan pagununyan. Cha-cha-cha, ading masikugan sa When manong sikati kapuna, nagdakelen, permiti busog na. aramid mo, di ka naging kukuna. Nagsarita man ng ti patapos ni ading, lumakaanak ay kumulding tumanen. Hindi mo pa gustuhan ay akpas pasuknuden, uray kastano di na paulit-ulitin. Lalaki ko ng laysot na pudno, no agsa o kaslay sa tsyerto. No di mapagustuhan aging imundan, napungtod na di dakan pagununyan. Anadamtay na sexy unay, tadikan tuket masapa amatay. Tatay sexy ang makapakatay, kitabol sa butawan na bay. Anadamtay na tamrit unay, sigurado abastos dayta. Babain na ka nga asawa na, aglalalo no rupat kwarta. Babae talaga? Isap sa buleg met a babae, uray pandak when no bimutiti. Adaan na pintas nga ugali, dilakit unay nariri. Isap sa pulik a lalaki, uray pobre, uray turgi. Basta lakit di responsable, di na ambot ang babae. Isap sa buleg met a babae, uray pandak when no bimutiti. Adaan na pintas nga ugali, dilakit unay nariri.
daytoy nga okasyon, inak nga rut ita ikansyon, ipadas ko ang nagbakasyon, iti nagkakwak a poblasyon, naranaak may sang okasyon, ti may sang organisasyon, inikandak ti imbitasyon, tanaangay dakela punsyon. Syon, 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 balasang ti inda inmensyon, ta isukan tay kumansyon, kantaen na ngay dedikasyon, kada kami nga nakipunsyon, kinigdayak daytay kimansyon, nayatrik nami nagkoneksyon, binagusnak nga imbakasyon, napintas abalayda a mansyon. Syon, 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 napintas ngay a lokasyon, nagtateran balay a mansyon, agbuy-buya ag ti telebisyon, ikalbit na ti injeksyon, yakon masapul ti permisyon, tay sumeten ti nangimensyon, nisunga jakon nagprekusyon, ta nagmayat meten daytoy kondisyon. Gustuat iti injection, nalanay berry is slow motion, nalipatan na daytay aksyon, kaidikwan nagkumbulsyon, binalbaliwak to'y posisyon, pinapidok nga kinumbinasyon, kunamlano mangururasyon, areng eng natay kasla ag kang tansyon. Inimas na iti injeksyon, na duma-duma a posisyon, nalipatan na tay proteksyon, ta idikwan nagkontisyon, kumadulat ta ti populasyon, ta madimet nga paaborsyon, magustuhan dan tumet injeksyon, lalo tay 69 a posisyon. Jay lugar mi, sobrat ili, kan kanayon nga giinom ti lalaki, Awan dayta. Nukastan, ama bartekdan, pamrayandat agririri ag susubang, Kunada men. Nukwan, addaapan, babakit dat mangyawid kadakwada, Tama-tam. ijay to balbalaydan, ag binisyagda nga agapan. Latame.
Madan danaganak Ta ngamin awan pa'y asawa Ta awan pa'y iti nagpadasa Makigasang-gasak kun kunada nga ayan Tatang nanang ay kaasyanda Isarakandak kadinti asawa Uray bakit balo wenno ba Tapadasek man iti agragsak Malakayan Inkay katitan Kanya iparaman Uy arem ko Jakun maten